Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Hello guys, good morning! Welcome sa akong vlog diri sa YouTube channel, ang hashtag AMEGA VLOGERA. Mayong buntag, magandang umaga po sa inyong lahat. Ang akong vlog day karon guys, kay naaman ako ang bana, nag-leave man siya karon. So na ako'y ipatrabaho sa iya guys. So makita na ninyo karon guys, unsay akong ipatrabaho sa iya. So stipot lang kayo diyan. Ipatrabaho sa iya karon guys, panglalaki ni siya nga trabaho. Hard ba tawag ana ba? Naday siya ba? Naday siya guys Na ako yung ipatrabaho sa iya gamay raman guys, pero na kibali twist kibali na ko yung mga question sa iya gamay ragod niya. Iya punto bagon while magtrabaho siya. So, keep on watching guys. Ako ning kanang so anak ba yun ay kanang dapitan ibutan. Ada pasa guys nangunanan nangutanan. Asa kanon ako dapit ibutan. Nako yung mga gamay nga mga question and answers lang baybayin sa imuhang trabaho. Mga pilala ni siya kalugas. Nalang ko ipapili sa imo. Kung papilion ka dito sa inyong trabahoan, duara ka pilianan nimo. Init or bugnaw, and why? Init o bugnaw? Sa imong working place ba? Unsa imo ang pilion or komportable ka, init or bugnaw? Depende And sa trabaho. why? Depende sa trabaho. Sige, explain. Kung ang trabaho mo, paperworks, nalalaman o kung alisod kayo kung sa init ka magtrabaho, kay magtukto man mo singot anak. Unya kung okay ra og bugnaw, paperworks, unya kung okay ra gyapon bugnaw og inani ng mga na-welding, dili. Bugnaw, building. Di maayo ba? Di nga maayo. So Depende po sa area. So mutuyihang tubag. Mutuyan tubag. So padayon ta kung buntag dayon sa may puy imong explanation kung buntag karon nga nagbuntaga na ka ang imong trabaho pang buntag na, then mo na gyud ni imong kuan karon shift pang buntag, unsa may imong explanation sa or unsa imong kuan Sa ako nga sitwasyon karon, ay siya kay wala naman ko sa kuan, wala naman ko sa operation. So more on na ako sa shop. Saya mag-handle sa project. Usay sila mag-handle sa kuha. So bubinta ka ay lugar nga nagbuntag ka karon or per shift ka permi? Oo. Taha kayo. Pero nakmang ko'y na-miss bay nga nagpirmi na lang kag pang per shift or pagbuntaga. Na ko'y na-miss sa pang second shift. Isa man. Ang katong pan. Ay, why problema sa pan kay Anyway. daghan man ang mga donors po. Nga ka na imo dadon diri ba? Kanda ko dali. Mo pa dito akong gimingawan guys kay naman may libre nga kuan dadto kanang kibali merienda na. Sa kung man imong ibaylo ana, pero usually gyud ibaylo anang merienda guys is pan ug kape. So muna usa sa ako ang namingawan, pero namingawan lang barang kibali, na-miss lang nako guys ba during pud sa akong working time pa adtong panahon na.
work time, ba sabi tawag ana work time di ay or mo na to niya. Mupod akong usasan namin nga Employment years? sa akong employment years pa guys ba nga gimingaw ka nang dadon sa balay, magbagod og dala sa kanang pan og kanang pan ra man nakasagaran gyud among bayloan kay kanang makangilngig man pud sige tag pangapi kapi pa dito sa trabahoan kapi pa diri sa balay so ang ako yung usa sa namingawan kanang pan. So, maura to, proceed to sa last but not the least nga question guys. It's all about magyapon sa iyahang trabaho. Ako na ning okasyonan guys kay naaman siya nag. So proceed ta sa ikatulo nga question guys. Kay burag alingasahan na siya. Okasyonan na to. Wala ni guys, paminaw na ba please cooperate. Ano ba talaga? Ang last na ko nga pangutana is unsay diferensya sa katong medyo bata-bata pa ka nagtrabaho o karong medyo edad-edara na nga nagtrabaho ka diya sa kumpanya? Unsay diferensya sa imong work imong sa pamaagi sa imong pagtrabaho? Short ra good, ha? Dako tayo kalainan. Dako kay kalainan? Oh, kay kanetong trabaho ko gikan sa buntag padung sa pag-up sa hapon. Asa ba tong book? Kuan. Halos di ko batiyon kakapoy. Halos di gan ko ga-break. Oy, nana. Karon break na lang pinang gano ko naon. Joke Roy. Joke ra kasi mo tom. Pero lahi raman gyud kay sa una, grabe man kay ka sa una ka kuan oy grabe ka workaholic guys. Naka ano magid ko ana no nakasaksi. Maulit gali ko guys kay halos dili na siya mag-break no. Di yan yung kuan ang iyang tanang oras dito sa iyahang trabahoan which is dili pud maayo kay ato pud ang tagaan og ato pong tagaan og pagtagad pod ang atong lawas na need bagid tagpahulay sad then ug kanang ipakaon pod ng imong mukaon pod ta ba kay kanang part man na sad siya sa unsa na lang og parer gud na sa giingon guys nga unsaon na lang ang kabaw kung wala nay kanang kung wala nay sagbot di ba guys. So dapat ato yun ng patagaan pagtagad ang atong most especially sa ato ang health ba guys. So karon na more on medyo relax naman siya guys kaya dili naman gid siya more on dito sa operation gi-assign na naman siya sa usa ka shop. So munang makaingon siya nga dako na kunog diferensya dili na kayo siya stress dito sa ihang trabahoan sa pagkakaron. Nagpasalamat pud ko guys kay maluoy masad ta sa iya no nga halos gidedicate na lang niya ihang kaugalingon ang iyang oras pero hinuon iya man pud ng passion guys sa iyang pagpanarbaho. Then thankful kay ko guys kaya nakaangkon ko bana nga sama kaniya although wala siya naka-produce og iyahang junior okay ra sa kuha guys amo naman ang gidawat sa amohang kinabuhi nga usa gyud mi sa magtiayon nga wala in taon magrasyahan sa kanang nilalang nga matud pa nila amo ang binlan sa amo mga katigayonan. Pero okay na kayo na guys amo na siyang gidawat sa amo ang kinabuhi nga usa gyud mi sa intawon na nakaangkon og inaana nga experience sa kinabuhi o nakaangkon og nang inana nga wala gid intawon tagai og ato na lang shortcut junior pagbalibinlan na mo sa among mga katigayunan pon katigayunan. Uy, amo gining himon gid ni namong katigayunan guys kay amo maning giagian og singot sipon bilar pila ka katuig nga nagtulo ang singot sa pagpanarbaw og paningkamot para makaangkon bigi inani nga klase sa panginabuhi. So moro to guys. And dinira sa takutob guys kay medyo nakuha na siya di siya gusto magpadisturbo guys na ako siyang gihangyo nga please cooperate. So thank you guys, thank you for always watching my vlog here in my YouTube channel ang #AMEGA Vlogera. We'll see you on my next vlog. Bye bye. Amping ta kanunay ayaw gyud mo kalimot amping ta kanunay guys kay Ginoo ko daga namang puntag na balitaan guys nga nanapoy na nga positive dito sa syudad dili lang man diri sa among lugar pero na naman po dito sa syudad dili lang kung sa lapit nga part sa syudad basta ang atong buhaton guys amping lagi ta kanunay and we'll see you again on my next vlog. Bye bye.
Bye-bye. Bye. Bye-bye. Thank you. Okasyon na lang po dayon niya ang pag-repair sa mga nangag-leaking mga gamit dito sa sa CR. Okasyon na lang po nga naa siya nag-leave ng yan na lang po dayon giapil ang mga nag-leaking lagi di sa CR. Salamat kaayo. Kaya nadakpan na mo siya. Thank you, bye. Magamit na siya. Taod-taod na bagyod ni siya nga wala ma-repair guys. Ug karon pa in town siya na repair na tagaan og time. Nya karon okay na siya guys. Nag-agas na. Giapil pod niya ang dito sa gawas. Dito sa among gawas. May nang dagan sa tubig. Thank you. Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other.